puti ka mayasa naman ako mga agents. Agent Boyet. Agent Boyet, do you copy? Wala response. Huwag guro nagdala gradyo eh. O, Agent Ray! Agent Boyet? Agent Ray! Pasensya na ka, marag medyo na late, di ko ba? Ah, tayo nga nag-helmet naman yun ka. Ay, galas daw, nadakpa ng motor dito eh. Unya na impound. Na, astang paw na. Pastilanan pagmatngon ba? Asa dagi ka na imong lisensya day? Fixer! Naman tayo himsa no maka nagpatabang nga. Malay ba na ako? Sige na lang, ay kabala ka. Paminaw. Natay buhaton nga mission karon. Unsa man na? Karong gabi, operasyon na nato ang mga namaligya diri og Shabu. Galas daw, Agent Ray, kalisod ang trabaho ko na. Pero sagdi lang, kayahon ako na. Andam mo ka. Andam na. Sige. Pero time sa Agent Ray. Suman. Gamit kayo na to ni. Unsa telescope? Ay, natural. Tanan nga babae ng putik. Ay, baa! Makita na. Agent Boyet, tago sana. Dili na to na kailangan sa karon. Kabalo ka nga ano? Kabalo nga ano? Nga naman. Na ako isa ka agent na kontakon karon. Unsa man na siya? Agent Tatay Doy, asa naman ka? Agent Tatay Doy. Hello, Agent Ray. Diba na ah? Galas daw. Okay. Sige, alin na dire. Ay, isa. Mangilas ako. Sige, pagdali. Kaya to, pre. Nanalagi turon basin na letra to. Dugay kinakailo. Atay, blukag na, oy. Wow, nagsalita. Ay, Tatay Doy, maayong pagbalik ka lang. Agent Boyet, agent na to, Tatay Doy. Agent, Oh, agent na to ni. masaligan eh. Masaligan eh, bago ra ni na rehab. What? Agent Ray, isa kong buhato doon. Relax lang Tatay Doy. Ing ani sa hyper kay di basta ni mga kanang buhaton nato nga mga mission ba. Tatay Doy, kailangan namo ang imuang super zoom nga mata. Kabalo ka pre, iyang mata makakita og 100 times kaysa sa imuhang telescope. Galas gaway tika na, pre. Galas gawa, ni mo talo man ka. Pasensya na. Ano ito magamito ni si Tatay Doy? At igabi na. Tatay Doy. O sa may Agent Ray! Relax lang ka nang. Relax lang. Pre, di man nang nato ni magamit og gabi. Okay. Ang iyang mata times 100 ang zoom pero buntag ra magamit. Tay, kadra. Karon to kailangan. Di, ako na lang gipatawagan para ma-reserve siya ba sa bagay. Ngunit patawag mo kunin mo dire Agent Ray. Ay, Tatay Doy, para mo kusog gamay ako ang views ba. Unsa? Relax lang, hapit naman ni mahuman nga episode, promise. Nya, unsa may plus anak karon? Ah, pre, kuha na lang nato ni, patultulan na lang nato ni siya. Ah, Tatay Doy, kanang tultuloy mi kung asa ang kanang agyaanan bi kay nawala among mapa ba. Ah, dali ra na. Sige, Tatay, asa man may mahagi. Dito ta. Gawa.